everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo! Niya ang imong tambal. Nurse? Good morning. Ang sabi na naas akong tiilan. Pungpong sa buhak. Preskong mga buhak. Diin makalagikan. Sa imong bana. Ni Dr. Joseph Berdan. Ni Abasya, gusto ko makiksulti niya. Tuwa sa pikas kwarto. Ha? Pikas kwarto? Oh, pero sa dili pa ka magigsulti si imong bana. Imna una kining imong tambal. Ambi. Salamat. After 30 minutes, mahimo ka ng mamahaw. Salamat. Ma'am. Maing buntag diha. Hain matug ang akong bana? Ha? Ay, naan ang kwartuha, ma'am, ay. Mag-andam na ko sa imong pamahaw, ma'am, ha? Salamat. Wa may nangabli. Unsa makahitsura sa akong bana. Ay, abli man din yung pultahan. Mayong... Wait, tao. Joseph? Joseph? Huwag yung tao din sa kwarto. Ay, mahimong mukha urog-una, Ling. Ay, gutom naman. Pagpuyo. Paunahon na tong atong amo. Ay, di pa tumutaon, oy. Ba diha, loy, oy. Gani, dili pa yun tumukaon. Nagliling. Ay, Oy, ni anak. ay naana Unya, mag-una kagkaon diha paghuwat, oy. Ma'am, mamahaw ka na, ma'am, duri na. Dili pa nang... kuan... Wa man dito si... Ang akong bana si ang kwarto. Ha? Uy, dito man to ganihas wa pa kumugawa sa bahay, ma'am. ay, nita kas doktor. Ay na, ay sayong milakaw. Unsa? Naliling. Di ba bisaan man kanako? Nga imo kong pukawon kung moabot ng akong bana? Ay, pasaylua, ma'am. Pukawon man yun unta ta kagabi, eh. Pero wa man mo sugot si sir. Gawas pa, kapoy sab kaayo siya gikan sa kuting nga operasyon. Mao ba? Ay, pero nagbot ng masyagbuwak sa mong kwarto, ma'am. Ilhanan ni kung unsa kakapinangga ni Dr. Mamdurid na. Nangliling. May retrato ba sa akong bana nga ni Inimbaya? Ha? Ay, kuan, sa mga hunos, ma'am, murag naaman tos mga hunos di sa sala. Salamat nang. Uy, ay nga nung ingon man ka nga naa sa hunos ang mga retrato nga. Ay, nalang pagsaba ko. Ikaw ba? Nahibaw na ba kas tinuod, ha? Hilom na lang diha. Mahilom ko. Ako na siyang lion kung asa na to paingon. Hunos. Wa may sud ni Hunos. Kining usa nga niya sa ubos. Ha, bakante sa ba?
Ablihan ko ang tanang hunos din sa sala. Ano man eh? Wa may sud ang tanang hunos din sa sala. Why sud bisan kamay butang? Ma'am? Ma'am Dorina, unsa man? Nakita na ni mong mga pictures diha, ma'am? Ngano man ni nang liling? Ngano wa may sud ang tanang hunos ini sala? Ngano man ni? Pasabta ko no ko ninyo. Ngano wa may sud ang mga hunos ini sala? Ha? Kuan, paskal nalimot man ko, ma'am. Uy, gipahipos man day ning tanan ni Dok. Gipabutang niya sa budiga ang tanan. Unsa? Ngano man? Oh, di lang siya gusto nga ma-stress ka, ma'am, kung makakita ka sa picture sa imong anak. Ayaw lang kasuko na mo, ma'am, ha? Igo ra gyud ming nagtuman sa sugo sa doktor. Unsa? Doktor man siya, mao nga ato lang siyang sundon, ma'am. Imo man sab siyang bana. Naglibog lang ko. Ugo sa may imong gikalibgan, ma'am. Kuan. Ambot. Ambot. Dili na ko mahulagway ang akong kalibog. Tungod kay na-amnesia ka, ma'am. Okay na, Ma'am Dorina. Naibaw ka na niya na, di ba? Ug mao gyud ang bation sa amnesia. Confusions. Ang imong bana ang makasulti ni Mustanan. Pero iya kong gilikayan. Ha? Uy, ngano gutang nakasulti man ka, ma'am, nga gilikayan ka ni Doc Joseph? Misuot siya sa akong kwarto kagabi. Ako siyang gisundan o gisampit pero wa ko niya tagda. Og nawa siya dapit sa may gate. Mao ba? Pero nagkasulti man may kanong buntag. Og nakita ko ang pagdaniya ng pungpong sa buwak dinhi sa imong kwarto. Wa lang tingali ka niya pukawa, ma'am. Kay natug pabaya ka. Nga nang wa man siya makahuwat na ako. Nga nang milakaw man dayon siya. Ang time sa mga doktor, usahay, dili na sila ang magunit, ma'am. Ha? Kung may emergency na, unahon gini nila kaysa ilang pamilya. Labi na kung kinabuhi ang nakataya nini. Busa, ma'am. Gamayng pasensya lang. Magkasulti lang na gimuog ang mimong bana. Nang liling, Ma'am, palihog ko sa yawi nang. yawi? Yawi sa unsa man, ma'am? Yawi sa budiga nga imong giingon. Ang gibutangan nimo sa mga butang sa sala. Labi na sa mga pictures. Hala. Wa man ako ang yawi, ma'am. Tuwa man sa doktor. Unsa? Pero nga naman. Siya nga nagkontrol ini tanan pero kanunay siyang wa dinhi. Relax, ma'am. Relax. Naibaw ko sa imong gibati karon. Wa ka mahibaw. Wa ka mahibaw kay dili ikaw ang nias akong dapit. Ma'am, relax. Paway lang una. Sa ako nang gingon, ayog pugsa ang imong utok sa paguna-una. Relax. Paabutan na lang imong bana nga moabot. Tawga siya. Ha? Tawga ang akong bana. Gusto ko makigsulti niya. Okay. Gusto ko magkasulti na may. Naglipog na ko. Ayaw lang nagipugsa ang imong utok, ma'am. Hello? Sis. Anong ikaw may mitawag? Tuwa pa sa operating room si Doc? Okay. Sige. Ingna lang siya nga nangita ang iyang misis. Nangita niya. Patawag siya kung makagawas na siya sa operating room. Bye, sis. Sorry kayo, Ma'am Dorina. Pero busy ang imong bana. Magpabot lang yung ka kung mauli siya karong gabi. Kumusta ka na, Poldo? Iya, boss. Buhi yun taon. Pasalamat ko sa doktor nga nag-opera na ako. Ila mga trabaho. Problema yun sila kung mamatay ka. Boss, sorry kayo sa natabo, boss, Kalit yung kayo ang pagtunga sa mga panuway. Pero boss, basin, madumduman ko nila din Ayaw ka bala ka. Dili sila magkatultol din kay patay na ang traidor sa grupo. Unsa?
Labing siguro naglutaw-lutaw na sa sapa ang patayng lawas ni Troy. Unsa? Si Troy ang naghatag og kasayuran sa tong kompetensya. Mao nga angay lang siyang mamatay. Ay, Ling! Oh, Agoy, daotang balita. oo, unsa man na, Loy, ha? Kuyawan man lang tani mo diha, uy. Agoy, daotang balita. Unsa gani? Naunsa ka ba? Unsa man ang balitaan ni Luloy? Agoy, daotang balita. Ay, ma'am, ay nagkagubot ang mga tao sa sapa dito sa kabayan sa upos. Ay, kay doon ay patayng lawas nga nabangalan dito. Unsa? Gilabayan na sagpatayng lawas sa tao ang dakong sapa? Sapa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!